Kani akong gibuhat day mao ni ang dinalian makeup kay lagi na milakaw. Kay Sabado man lagi karon day lami pa kayo dili mata og sayo ba. Kay katugon pa unta kay ko day kay lagi dugay kay ko nahuman og edit gabi. Kay bilar man lagi kay ko ning panahon na day mo na moinom ko sa ko ang mga vitamins. Kay para dili luya ang akong lawas day ba pag makatake bitaw ko ani ako ang mga vitamin. Ning inom lang ko pero sana day kay lagi na anemic ko day nang ako apong collagen. Mao bitaw na ang uban day no mo ana sila pag content creator daw ang imong trabaho is dali og sayon na daw kuno kay na siya nga trabaho. Na di jud sayon day kay sa pag-edit pa lang daan mabilar na ka. Og anyway naghilamos day ko ani day no din wala na ko gibuka ang ako ang mata. Kay lagi bilar kay ko dili ko gusto nga masulag tubig ang ako ang mata ba. So mo jud technique na ko day pag bilar ko day dili ko gusto maghilamos nga masudlan ang ako ang mata ba. Pag human ako hilamos day nag-toner lang ko day nagbutang lang ko sa ko ang sunscreen. Day nagbutang na sad ko concealer ana ug nagbutang na sad ko sa ko ang lips ana. Ang pinaka last day nagbutang na ko sa ko ang lips ana day nag-powder ko day nag-lipstick na sad ko. Day nanudlay day namutang ko og perfumes. Inana ra kadali day pag magpapiling gwapa ka. Og inana day ako itsura day pag human og makeup. O diba fresh looking lang ato ang atake ana please lang. Ug mao ra day to no